naghisgot mahitungod sa gitawag natong the Beatitudes, no? Mga kabulahanan. Dunay inuntang mga siyam ka kabulahanan nga gimension sa atong ebanghelyo karon nga gitudlo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan una sa tanan atong sabton kung unsa man kining blessedness, unsa may kahulugan sa pulong nga bulahan. Ang pulong bulahan or happiness, kalipay, dunay inuntag nakalain-lain nga mga meaning, nakalain-lain nga mga interpretasyon o pagsabot sa mga tao. Depende sa tao, no? Kung unsa ang iyang pagsabot sa pulong nga bulahan o kalipay. Dunay mga tao nga nag-equate o nagkumparar sa pulong bulahan o kalipay sa pulong nga swerte. Bulahan ka, swerte ka. No, di ba? Swerte ka sa imong negosyo. Bulahan ka, swerte ka sa imong trabaho. Bulahan ka, swerte ka sa imong kaminyoon. No, kay nakaminyo ka, nakapangasawa ka, nakabana ka og foreigner. Swerte ka, bulahan ka, kay nakadaog kag loto. No? Bulahan, swerte. No? Apan kung tan-awon nato kining maong pulong nga bulahan, no, nga dunay meaning para sa uban nga swerte, wala gyud mag-apil sa Ginoo. No? Wala musulod sa picture, sa swerte ang Ginoo. Kay swerte man, no? Way apil ang Ginoo. Nagani mo ingon nga kung gusto ka nga mabulahan, kung gusto ka nga swerteon niining bag-ong tuig, kaon og lingin-lingin nga mga prutas, no? Kay mao kununay makahatag og swerte nga mabulahan ka, no? So kining maong pulong nga bulahan nga gikumparar sa swerte, wa gyud mosulod ang Ginoo. Walay apil ang Dios. Sa atong ebanghelyo karon, no, ang atong ebanghelyo naghatag og lain nga kahulugan sa bulahan. No. Kung gani kining maong pulo nga bulahan, no, sa nga gi-mention sa atong ebanghelyo, mao ang matuod nga kahulugan sa bulahan, nga pulong sa bulahan. Unsa man kini? Unsa may meaning? Ang meaning sa bulahan nga gihisgutan sa atong ebanghelyo karon, mao ang kapuno, kaabunda sa grasya o panalangin sa Dios. So dili swerte, kung dili kapuno, kaabunda, no, sa panalangin sa Dios. O kining maong mga panalangin, nag-apil kini sa kalipay, no, sa kalinaw, sa hustisya, ug uban pa. O kung tan-awon nato kining maong meaning sa bulahan, no, dili gyud maapil dinhi ang pulong nga swerte. No, tungod kay ang bulahan, sama sa gingon ko na, mao ang kapuno, kaabunda sa grasya sa Dios. Nga sa ato pa, ang tao isipon nga bulahan, no, kung unsa ka atubangan sa Dios. Who you are in front of God. Bulahan ka
sumala pa sa Ebanghelyo, kung ikaw kabos sa butang na espirituhanon for the sake of Christ. Bulahan ka kung nagsubo ka sa mga sala. Bulahan ka kung mapaubsanon ka, sama ni Jesus. Bulahan ka kung gidaog-daog ka, kung gitamay ka for the sake of Christ. Mao kana ang kabulahanan nga gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Apan kung tan-awon nato usab, no? Kining maong kabulahanan nga gitudlo ni Jesus dili attractive, dili pleasing sa mga tao. Kay ngano man, kay kung tan-awon nato pag-ayo, kining gisgutan nga kabulahanan ni Jesus sukwahi sa kabulahanan nga gitanyag sa kalibutan. No? Unsa man di ay kabulahanan nga gitanyag sa kalibutan. Unsa may sukdanan sa kalipay sa kalibutan. Ang sukdanan sa kalipay o kabulahanan sa kalibutan mao ang bahandi, mao ang dungog o ang gahom. Kung ikaw dunay bahandi, dunay gahom, dunay dungog, happy ka, bulahan ka. Kung dili nimo makabot ng tulo, alaot ka, sawayon ka, daog-daogon ka, ibaliwala ka sa uban. Mao kana ang kriteria, no, ang sukdanan sa kabulahanan sumala sa kalibutan. Apan lahi ang sukdanan sa Dios kung kinsa ang malipayon. Ang malipayon o bulahan mao kadtong mga kabos, mao kadtong nagsubo, mao kadtong mga mapaubsanon, mao kadtong maluluyon, no? Mao kadtong naningkamot sa panagdait, etc., etc., etc. Lahi ra kaayo, no? Apan sumala pa ni Propeta Isaias ang pamaagi sa tao lahi kaysa pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa tao lahi ra sa pamaagi sa Dios. Mao na ato makita nga sukwahi ang kriteria o sukdanan sa mga tao sa kalipay ikumparar sa sukdanan sa kalipay sumala sa Dios, sumala ni Jesus. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, kung maghisgot tag kalipay, daghan kayong mga libro, mga articles na naghisgot mahitungod sa kalipay, no? The Secret of Happiness, How to be Happy. No? Daghan kayong inungtang mga topic naghisgot mahitungod sa kalipay. Apan kung tan-awon nato ang atong palibot, bisan pa man niining mga articles, mga gisgutan, mga sekreto sa kalipay, apan ato gihapong makita nga daghan kayo mga tao nga masulubon gihapon, no? Daghan gihapon ang mga tao nga inuntang depressed. Kay ngano man tungod kay sa tanan nga ilang gibatbat diha sa ilang mga articles o sa libro, wa gyud maghisgot mahitungod sa Dios. Wa gyud apil ang Ginoo. Apan kung kita buot malipay, makaangkon sa kalipay, matuod nga kalipay, suwayan kuno nato pagbasa kining
beatitudes ug atong pamalandungan. Kay kung ato ning himuon ug sabton pag-ayo, atong maangkon ang kalipay. Tungod kay ang kalipay nagagikan ang matuod nga kalipay nagagikan lamang sa Dios. Ang Dios lamang mo'y makahatag kanato og matuod nga kalipay. Ug si Kristo sa atong ebanghelyo karon naghatag kanato sa inuntag sikreto unsaon nato nga kita makabaton og matuod nga kalipay. Ang kalipay nga gisaad ni Hesus dili kalipay nga kalibutanon, dili kalipay dinhi sa kalibutan, kung dili ang matuod nga kalipay didto sa iyang gingharian sa langit. Mao kini ang saad ni Hesus. Kung kita magpuyo lamang sumala sa iyang mga pagtulunan, makasiguro kita nisaad siya kanato na atong maangkon ang kalipay nga walay katapusan uban kaniya didto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, nining atong pagsaulog sa Santos nga misa, atong pangayoon sa Ginoo, no, nga hatagan kita niyag dugang nga grasya aron atong masabtan sa tinuoray ang kahulugan niining mga kabulahanan nga gihisgutan ni Jesus sa atong ebanghelyo karon ug nga atong paningkamutan pagpuyo niini diha sa atong kinabuhi. Kay lagi mao lamang kini ang inungtang mao kini ang tinubdan, no, sa matuod nga kalipay, no. O kita nasayod ako nga kitang tanan buot makaangkon sa kalipay na walay katapusan uban sa Dios. Mao na nga pangayoon nato sa Dios nga kita, no, nga atong puy-an kining maong kabulahanan nga gitudlo ni Jesus sa atong ebanghelyo. Manidog ang tanan.